Mopaygayon na full-blown investigation ng National Bureau of Investigation sa kamatayon sa 9 anyos nga batang lalaki dito sa lungsod sa Badian. Kinahiman midusog formal nga request ang amahan sa biktima kinsa nasuta pinaagi sa autopsy nga gibali ang iyang liog hinungdan sa kamatayon niini. Ano ang exclusive report? Nakikita kang NBI-7 Regional Director Tomas Enrile ang amahan sa 9 anyos nga nagpalgang nahigot sa duyan ang liog dito sa Badian. Formal na silang binuso sa ilahang tinguha nga maimbisigar ang kaso sa bata. Kinihuman, migawas sa autopsy nga gibali ang bukog sa dangkugo o nasama usab ang liog sa biktima. Nunod din ipadayag si Enrile nga himuon nila ang full-blown investigation. Base usab sa kasayuran nga isumiter sa kabanay sa bata. Ang NBI na ang mangita og dugang kasayuran sa sirkumstansya sa kaso hangtod dunay matumbok nga suspect. Kailangan makakuha tayo ng mabigat na motibo kung bakit yung taong yun ay gagawin sa isang 9 years old na bata. So during the investigation, saka na lang... Yun ang aalamin natin. Sino bang nakagalit nitong bata para ganyanin siya? Samtang ipadayag sa NBI nga dako og matabang kung adunay magpakabanang saksi sa nahitabo sa bata. Sa pagkakaroon mismo ang kabanay sa bata wa pay suspect apan duna sila'y gidudahan. Gitugyan na sa amahan sa bata ngadto sa NBI ang kaso apan iyang panghinaot nga mahatagan og hustisya ang gidangatan sa iyang anak. Doon na siya ay panawagan sa mga nakasaksi. Nanawagan ko sa mga taga-Badian dahil sa Maliaw nga kung kinsa yung witness sa mga panghitabo ayaw mo kahadlok, palihog na kong report sa police o dito sa AMOA paghatag og idea kung kinsa yung na responsable sa pagkamatay sa akong anak. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.